Hi everyone! Hi guys! So karon kay mo nang giingon nga hipos na hawan natiwas gahapon. Kaming duha ni Akio nang hipos ani gahapon nya natiwas ba. Karon atong tiwason naglibo ko kun sa ang unahon. Kagita mo ani daghan kay no. Pwede na ibaligja. Pamain gandam. Daghan kay gandam guys mga army. Pero ganahan ko ani mga military kani mga gandam kay ilanay na nahanunid niya. Ganahan man si Papa mo nang gipangkip ni Jai. Sa pagkaroon ka to sa ning panghipuso ning diri sa saog kay para malimpyo ni. Kaya murag nakagubot gud ang agi. Di man mahumanig sa kaadlaw gud labi nang nasa Akio kay sa Akio sa gulan magduwa-duwa. Ako ra may seryoso mahipos sa Akio kay mutabang man hinuon pero mo lagi apila og duwa-duwa. Kamon tong sudanan sa mga pen. Agoy, manghipos pero nagtatag. Munggo ni pang palaban niya Akio guys, kani mga papil-papil kay isa munggo ding pangbuhatan og eroplano, isang pilon-pilon ba kay isang creativity. May pagka-creative mo ba siya Akio. Muna masikon siya na lang po iyang pangbuhaton. Nagbuhat siya aeroplano, palupad. Kasi ganahan siya mag-pilot po ho, di ba? Maong pasagda na ito magbuhat o aeroplano. Kaya kung magpiloto siya, ang atoan naman lang po pagsakay kaya maka-travel ta around the world. Kung mga andoy, taaso na lang yun. Kaya para kung mahagba, kay at least nastunga-tunga ba? Diba? Na kung mangandoy mo, ayaw ang angang kay bahalag ma-fail, at least nag-try man ka. Bahalag mahagba, at least naras tunga-tunga. Tungod sa kataas sa pangandoy, mahagba, at least naras tunga-tunga. Nahipos-hipos na gamay guys, nalimpyo-limpyo na gamay. Pero basta na kay anak guys, expect na lang dito ka nga. Gubot yan yung balay, dagkagduaan, dagkagkalat. Pero, kinahanglan gud hiposon. Hindi man sad ko guganahan nga kanang balay nga nagkagubot kay maglabad ang umuana mo nang manghipos jud ko. Kahapon na ni nagkagubot guys kay wa man naman natiwas ni Akio. Montong nagkagubot. Na duaan ni Takoya damulag, bibi damulag, nya duaan ni Akio uban nya mga books. May dagang books diri guys. Akala mo genius. Nahipos na guys, nalimpyo na. Nindot na sa mata, wa na nagkagubot. Kani ay mga books ni Takoya ay tamuan ang mga books kan Takoya ng mga books na kani iyahaning collection nga mga album din kato didto kay Akio to nga mga books. Ang books dire kay pila ra ka buok. Medyo nahipos na dire ang dapitag. Kana day guys kanang nakita mo anang plastic. Kanang plastic guys kay gibutang na ni Takoya na kay para ma-minimize daw ang kabugnaw ba. Para sa winter na guys, hindi ko man na sa winter kay tangtangon na po na mo. Yung sunod winter kay balikan na po na niya butang. Paborak ni siya kay mo ni siya mag-minimize daw sa kabugnaw. Nahugaw na ay tanggalo na ni puhon ini kuman sa winter. Ang gablihan kay para makasud ang hangin ba. Sa kabisi na ba karon pa ko nakahunahunag kaon nga gigutom na. Mga unta ninyo guys, ang sudan kay gyoza ra og sauce ay ponso ang tawagan ni diri sa Japan guys. Mga unta. Okay. Ako ay sa kay Papa trabaho sa Akio kay eskwela. So abot na ta guys, mo na Daiso ay kanang red ang color. Anata diri. Daiso lang ta kay tag 100 yan raman. Ambulance sa karon guys. Diri sa Japan guys, basta na ambulance kay ang mga sagdanan kay magpadaplin sa kalsada kay para makaagi ang ambulansya una ba. Mag-withdraw sa ta guys, first time ko makatry diri. Naka-withdraw na ta. Nailoto dira ay pwede ta mo taya kay para makadaog. So kasalamin ay welcome to Daiso. Ang gipang pangita ay kaya ganahan paliton. Kung ganahan ka magpabudol, areg Daiso kay masigon sa na imong puniton. Na sila pang tagay ay 方法を選択してください。お金を入れてください。改正ボタンを押してください。ご希望のボタンを選択してください。
ありがとうございました。 Palit sa tagbugas guys. Mora dyan nito ito na diri sa Daiso guys. Napalit ra na ha. Kung nanapot tayo mahuna-hunaan, mo balik ra ta diri kay dool raman ni. Init na jud siya guys. Wala kay tugnaw. Murag padung na gyud ni human ang snow. Wala na ni snow, mahilis na ning snow. Sunod spring na, cherry blossoms na pod. Inya, maato sa tag iyon taon kay mo palit ta og bugas. Hapit na ra ba alas 4 magkuha pa kong akyo pero nagkumanaan kay hapit na naman sa akyo sa eskwelahan. Dali ra man kay bugas raman ya mapalit ra ko gamay. Mao ni siya guys ay iyon taon dai ni oy. Big A sa una. Plaster kay no. Dito kay ilang lugar diri. Limpyo kay diri guys sa Japan. I-try daw ni nato guys kay medyo bato-bato ra sa kay sa spam. Di kay ko familiar aning diring lugar guys. Nasa ako gasang bugas. Walay baligyang bugas. Kumaya ra ani guys. Uy nya tag 950 ang price. Wala na ito news sa Q. Inita na uy. Humana ko palit guys ba nabalak ako sa rice ba kay uwa sila balik jang daghan ang mga 5 kilos or 10 kilos ang ilang available kay gamay ra kaadto. Nagmahal jud ang rice diri ba. Pero for now guys kay moadto na ta ni Akio. Ito nang kuhaon si Akio guys. Na gablihan na ni mo di ay. Uli na mi guys. Humana ang school na Akio. Humana po akong work. Murag nag-work pa ba? Hawa muli namin. Diyan parking kay ladyo man ni sa mong bahay. Maglakaw pa may mga 3 minutes. Basta maghinay-hinay lang. Aw di na po siguro mga 1 minute, 2 minutes naman siguro. Nang huling na ay. Gikan ko na grocery. Nang huling na ay pagpabutin taon mabutas balay nak. Uy. お菓子があるからって。 Namay ka na siya ay. あった。ゲット。 Patuloy si to mama. ありがとう。 Happy in town siya. Isa ra ka buok ang hangdipret nga snacks ni Ja kay teacher yaman. 僕のバナナ。 Na yun. So, hana nang i-end ang video guys. Thank you for watching. Always remember to stay safe and God bless us all. Bye everyone. Oh, very good, Jang. Bye.